Jeremiah 6. Katawhan sa Benjamin, panagan kamo kay moabot ang katalagman sa Jerusalem. Patinguga ang trompeta didto sa Tekoa, iisa ang usa ka ilhanan didto sa Beth-Takerem, kay hapit na moabot ang kasamok ug ang katalagman gikan sa amihanan. O Sion, syudad ka nga maanindot apan laglagon ka, magkampo diha kaninyo ang mga hari ug ang ilang kasundaluhan. Libutan kamo sa ilang mga tolda ug manguha sila sa ilang magustuhan. Moingon sila, pangandam kamo, atong sulungon ang Jerusalem inig kaudto. Apan sila moingon, hapon na ug nag-anam nagkangit-ngit. Tana, musulong kita karong gabiuna ug lumpagon ta ang kota sa Jerusalem. Nagmando ang Ginoo nga labing gamhanan. Pamutol kamog mga kahoy, tapo ka kini ug palibutin ninyo ang Jerusalem. Nag-ingon siya, silutan ko kining syudara tungod sa pagkadautan niini, sama nga bag-o kanunay ang tubig sa atabay. Bag-o usab kanunay ang pagkadautan sa Jerusalem. Nasayod ako sa mga pagpinatyanay sulod sa syudad. Nakita ko ang mga may balatian ug ang mga samaran. Pasidaan kini kaninyo, katawhan sa Jerusalem, kung dili kamo magtagad niini, talikdan ko kamo. Himuon ko ang inyong syudad, nga usa ka deserto diin wala na'y taong magpuyo. Masupilon ang Israel, nag-ingon kanako ang Ginoo nga labing gamhanan. Tilo ka, paghagdaw sama sa paghagdaw og paras, ang nahibiling katawhan sa Israel. Mitubag ako, kinsa may mamati kanako kon pasidanaan ko sila, takpo pa nila ang ilang dalunggan aron dili sila makadungog. Dili sila gustong mamati sa imong mensahe, katawan lamang nila ang imong pulong. O Ginoo, ang imong kasuko kanila gibati ko usab, o dili na ako makapugong. Unya miingon kanako ang Ginoo, ibubo ang akong kasuko diha sa kabataan nga anaa sa kadalanan, o sa mga tigom sa mga batan-ong lalaki. Pamihagon ang mga bana o mga asawa, o bisang gani ang mga tigulang. Ang ilang mga balay ihatag ngadto sa lain. Ingon man ang ilang mga uma ug mga asawa. Silutan ko ang katawhan niining nasura. Silang tanan gikan sa labing ubos ngadto sa labing inila. Nanapi pinagi sa limbong. Bisan ang mga propeta ug mga pari, mga limbungan. Gipasagdan lamang nila ang mga samad sa akong katawhan. Bisag grabe na kaayo moingon sila, wala kini kaso, nga unta na miligro man ang tanan. Gikaulaw ba nila ang dautan nilang nabuhat? Wala, bisag jutay lamang unta. Busa maapil silag kamatay, inigpahamtang ko sa silot, wala gayoy mahibilin kanila. Ako, ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo, tindog kamo sa kinasang-an sa mga dalan ug pagpakisayod kamo bahin sa karaan ug labing maayo nga dalan. Subay niini ug makabaton kamo kalinaw apan moingon sila, dili kami musubay niana. Nagbutang ako gwardiya nga mobantay kaninyo o pamati kung patingugon na ang trompeta. Apan mingon sila, dili kami mamati. Husa,
Miingon ang Ginoo, pamati kamo mga kanasuran o tan-aw kamo sa mahitabo sa akong katawhan. Pamati kamo o tibuok kalibutan, kining maong katawhan padad-an kog katalagman nga bunga sa ilang daotang mga laraw. Wala sila magpatalinghog sa akong mga pulong ug ilang gisalikway ang gitudlo ko kanila. Unsaon man nako ang mga insenso nga ilang gidala kanako gikan sa Sheba ug ang mga pahumot nga gikan sa layong nasod, dili ko dawaton ang ilang mga halad. Wala ako mahimuot sa ilang halad nga sunugon. Busa ako ang Ginoo magbutang og kapandulan nga maoy mopalukapan niining mga tawhana. Mga matay gayud ang mga ginikanan og mga anak, ingon man ang ilang mga higala og mga silingan. Nag-ingon ang Ginoo, muanhi ang kasundaluhan nga gikan sa amihanan, nangandam na pagsulong ang usa ka gamhanang nasod nga atoa sa layo. Nagdala silag mga pana ug mga espada. Wala sila kaluoy o bangis sila kaayo. Sama sila sa nagdahunog nga dagat, nagkabayo sila og andam na aron pag-atake sa Sion. Mingon ang katawhan sa Jerusalem. Nakabalita kami bahin niini og nawad-ag umoy ang among mga kamot. Nangurog kami sa kahadlok o kasakit sama sa kasakit nga bation sa babaeng nagbati. Dili kami mangahas sa paglakaw ug layo o pagsuroy sa kadalanan kay armado ang mga kaaway o peligro bisan asa. Nag-ingon ang Ginoo, busa pagsulog kamo bisting sako ug ligid kamo sa abo o katawhan ko. Pagbangutan kamo sama sa namatyag bugtong anak, kay ang muanhi aron paglaglag kaninyo mukalit pag-atake. Jeremias, sulayi ang akong katawhan aron maila ug matino mo ang ilang kinaiya. Silang tanan pulos gahig ulo, mga masupilon ug mga tigbutang-butang. Gahi sila sama sa bronse o puthaw o pulos sila daotan. Hilabihan kainit ang pugon, apan ang hugaw sa plata dili gayud matunaw o makuha. Walay kapuslanan ang pagpunay putli sa akong katawhan, kay anaaman gihapon ang mga taong daotan. Tawgon silag plata nga iglalabay, kay ako ang Ginoo nagsalikway man kanila.